Cebu Provincial Board ni palabang og resolusyon nga nagdeklarar sa Subo ubos sa state of calamity tungod sa oil spill nga nahitabo human magbangga ang duha ka barko niadtong Biyernes. Usa ka aerial survey ang gihimo ni Governor Junjun Davide kaganinang buntag aron personal nga makita ang gilapdon sa oil spill sa kadagatan sa Subo. Andrea Patanya, Sugin Limi. Our famous restaurant now. Planong ikiha ni Cordova Mayor Adelino Sitoy ang tugo ug ang Philippines Pan-Asia Carrier Corporation nga kanhi sulpisyo lines tungod sa grabeng epekto sa oil spill sa ilang lungsod. Moto ni Sitoy, apektado ang panginabuhi ug turismo sa ilang lungsod tungod sa oil spill. Miubos ang supply sa seafood hilabi na sa ilang sikat nga bakasi. Dili lang kay kuan kanang civil negligence, there is criminal negligence. Sa pagkakaroon miabot na og 15.9 ka kilometros nga coastal area ang naapektuhan sa oil spill. Ang labing apektado mo ang kadagatan sa barangay Gabi, Dayas ug Katarman sa lungsod sa Cordova. Suma sa official statement sa Tugo, ang nalunod nga barko adunay 20,000 ka litro sa diesel fuel, 120,000 liters sa crude fuel ug 20,000 liters sa lube oil. Gipasalig sa Tugo nga gawa sa oil, way makadaot nga karga ang MV St. Thomas Aquinas. Matod sa Tugo nakigalayo na sila sa Malayan Towage and Salvage Corporation aron mutabang kanila sa pag-contain sa oil spill. Duna na sila gideploy nga duha ka tugboats nga nagdaog nagkalain-laing ekipo sama sa oil spill boom, oil skimmer, solvent boom pads aron pag-absorb sa oil sa water surface. Alongside Tugo Group's ongoing search and rescue operations, the company is also addressing and containing the oil spill coming from the sunken St. Thomas Aquinas by flying in global oil spill experts to professionally handle the situation at Lawrence Leads in Talisay, Cebu. Gawas niini ang gingusgan karon sa Malayan Towage and Salvage Corporation, mao ang ilang gitawag na dispersal process. Dispersing is an application of a certain chemical that breaks the molecules of oil into several parts so that if it reaches the environment, the impact is not really damage. Gikatakda sab nga moabot ang mga technical divers ug experts gikan sa nagalain-laing mga nasod sama sa Japan, England, Korea, Ireland, lakip na ang mga sakop sa International Tankers Owners Pollution Federation Limited aron mutabang nila sa operasyon. Lakip sa ilang buhaton mao ang pagpangita sa tinubdan sa oil spill aron makontrolar kini. Samtang mitabang sabang Coast Guard ug ang Philippine Navy sa pagpahigayon og coastal cleanup. Nanawagan sab ang mga opisyales sa gobyerno ngadto sa publiko sa pag-donate og materyales nga maka-absorb og oil sama sa buhok sa tao, balhibo sa manok, cogon grass ug mga lampaso. We will be asking all local government units to coordinate and to help each other, especially in collecting chicken feeders, human hair, and other indigenous materials which could be an absorbent. No? Samtang ang Department of Health mipagawas na og abiso sa publiko sa paglikay sa oil-contaminated nga dagat ug kung mabutangan gani og oil ang panit o sanina, gikinahanglan dayong manghinaw. If you get oil on your skin, wash it off with soap and water. Take responsible precautions to avoid accidental ingestions. Then what is important is our hand washing. Dugang sa DOH-7, gikinahanglan usa nga magmabinantayon sa pagkaon og seafood hilabi na kadtong mga nanglutaw na tungod sa oil spill. Andrea Patenya, News 5. Dita hinabi sa News 5 ang mga mananagat sa lungsod sa Cordova nga apektado sa oil spill sa nalunod nga barko. King Perez, Sugin Limi. Ang lungsod sa Cordova ug Dakbayan sa Lapu-Lapu ang apektado gumikan sa oil spill nga produkto sa nagbangga nga mga barko niadtong Biyernes. Gani gibutang ang Cordova sa state of calamity kundi 11 sa 13 ka mga barangay ang naapektuhan sa oil spill. 50 ka hektarya sa mangrove ang apektado sa oil spill sa tulo ka barangay sa Basbas, Buagsong ug Dayas. Kanay ningkuan bakhaw ka bakhawan kuan na namo sir kanang gitanom na sa mga nagat nya. Wala pa gina mabayri gani sa gobyerno. Si Leo Humawas, taga Barangay Buagsong, Cordova, 8 na katuig nga mananagat.
Uban ang mga mananagat sa ilang dapit, nananom sila og pagatpat subay sa proyekto sa DENR. Apan nahadlok siya nga mamatay ang mga gitanom nga pagatpat tungod sa oil spill. Ang ubang ginang customer sir, makuan gid sa isda kanang dili kay na mangaon ng uban kay tungod lay kuno nang mangaon kuno ang isda kaon kuno mapatay. Sama sa nasinati ni Leo ang kahimtang sa negosyo ni Intoy Escabas, supplier og bakasi. Kung dili kini masulbad sa labing dali nga panahon, nakita ni Noy Intoy nga dakong hagit kini sa mga residente, labaw na nga kadaghanan sa mga mulupyo sa Cordova na buhi sa pagpangisda. Mga maislag ang suki ba? Kay tungod ay ilan naman ang batiya-basa na city sa ato hugaw din isda. Naabtan sa TV5 ang mga residente sa Tongo Island nga miabot sa Cordova sa tinguha nga makapangayog hinabang sa lokal nga kagamhanan gumikan sa oil spill. Ang 52 anyos nga si Maria Teresa Tampos nabuhi sa pagpanginhas. Matag adlaw mukita siya og 50 ngadto sa usa ka gatos pesos. Aliso dyan sir, kaya panagat ang magyamang pangita, matag na pa, nagtrabaho na mo, kaya okay ra. Gawas sa epekto sa panginabuhian, dakong epekto sa kalikupan ang oil spill lakip na sa mga mangrove sanctuaries nga nagpalibot sa isla sa Mactan. Naabtan sa TV5 si DENR Chief Coastal and Marine Management Head Edmundo Aregado sa Barangay Dayas paghimo og pakisusi sa mga epekto sa oil spill nga matud pa naabot na sa isla sa Olango. Usually, ingunani ang kuan, ang oil mo, kuan man siya, no? Mo cover siya o kuan, pareha lang mga dahon na tabunan. Then, so it is no longer possible for the plant to do photosynthesis, so may tendency nga mamatay, no? At the same time, daghantag marine organisms diri, kanang mga lambay, mga pasayan, ingunana. Usually, ang mahitabo nga ang oil during low tide mo tabon sa kuan, no? Mo sapot sa atong hunasan. So ang katong mga organisms na to nga mga buhi usually matabunan o lima mataptan og oil. So King Perez, News 5. Gawa sa epekto sa oil spill, labing importante nga bot masayran sa tanan mao ang hinungdan sa pagkabangga sa MV Sama sa Quinas ug MV Sulpicio Express Yeti. Live karon sa telepono si King Perez alang sa labing wahing mga kalambuan sa nagpadayong marine protest. King, subay sa marine protest ni Captain Rolito Gilo sa MV Sulpicio Express 7, nakita niya ang MV St. Thomas Aquinas sa iyang port side kung sa wala nga bahin nga ilang gikasugat samtang pagawa sila sa Port of Cebu. Iyang nakita nga ang MV St. Thomas Aquinas misubay sa agianan nga alang lang unta pasulod sa Mactan Channel inay sa pikas nga lane. Kaduha niya gipatawagan sa radyo ang MV St. Thomas Aquinas dihang miagi kini sa Lawis Ledge aron mosubay sa port to port traffic swattaration scheme. Usa ka minuto human sa katapusang tawag, iyang nakita ang pula nga navigational light sa barko nga nagpasabot nga magsugat sila port to port. Kung itandi kini sa sakyanan sa kadalanan, magsugat sila nga pulo sa tuong bahin mag-agi ang duha ka barko. Gipa-overtake sila sa usa ka barko sa Trans-Asia sa wala nga bahin niini samtang padayon nila nga nakita ang pula nga suga sa MV St. Thomas Aquinas nga nagpasabot nga port to port gihapon ang ilang panagsugat. Apan kalit na lamang nilang namatigdan ang green nga suga sa MV St. Thomas Aquinas nga timailan na muliko kini paingon kanila og miresulta sa pagkabangga pagka alas 8:46 sa gabi ini adtong Biyernes. 181 ka mga pasahero ug 33 ka mga tripulante gikan sa MV St. Thomas Aquinas ang ilang na-rescue samtang sumala sa marine protest ni Captain Renan Bermeo sa MV St. Thomas Aquinas dihang pasulod na sila sa inbound lane sa traffic separation skip Port of Cebu sa may Lawis Ledge. Nasugatan nila ang Sulpicio Express 7 nga matud pa nagsubay sa inbound lane kon ang lane nga ilang agianan pasulod sa Port of Cebu. Matud pa bisan kuno sa ilang paningkamot sa pagtawag sa atensyon niini, wala kini magsubay sa tukma nga lane ug wala kini misibog ug nagpabilin sa iyang agianan. Matud sa kapitan sa MV St. Thomas Aquinas, limitado ang tuo nga bahin sa iyang agianan tungod sa kamabaw sa kadagatan niini. Kini ang hinungdan kung ngano nga misuway siya sa pagliko sa tuo nga bahin kon hard port aron unta paglikay sa panagbangga. Apan matud pa ni Kapitan Bermeo, samtang ang ilang barko nagliko paingon sa tuo, miliko usab paingon sa
sa wala sa MV Sulpicio Express 7 na may resulta sa pagkabangga. Sa pagkakaroon, duha ka mga barko sa Tugo ug upat ka barko sa Pisak kung Philippine Span Asia Career Corporation ang gisusi sa mga sakop sa marina. King Perez, News 5. Samtang nagsunod kita sa mga panghitabo sa trahedya, usa ka sunog ni Aigo netong Sabado, usa ka tawo na igo sa saag nga bala ug dunay bagong hipi sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo. Alang sa News 5, round up sa labing labas nga mga balita. Jinky Bargio, Suginlimi. Formal nga gi-turn over ang command sa Cebu Provincial Police Office ngadto sa bagong direktor nga si Police Senior Superintendent Noel Gilyamak. Siya mipulik ang Police Senior Superintendent Patrocinio Comendador kinsa kapin sa duha ka tuig na nga nangulo sa kapulisan sa lalawigan sa Sugbo. Si Gilyamak kani hepe sa Mandawi City Police Office ug nahimo usab nga hepe sa Human Resources and Personnel Division sa PRO 7. Padayon karong nagpaalim sa usa ka pribadong tambalanan ang VTR man editor sa usa ka TV network human kini mapagan sa nitabo nga pinusilay sayo kaganihang kadlawon samaran sa tuong paang usa ka Noe Bumarlong 25 anyos dihang naigo sa bala gikan sa wa maili mga suspect nga nagpinusilay. Tulo ka mga lalaki nagpinusilay samtang sakay sa duha ka motorsiklo. Sila gikatahong nagginukdanay paggikan sa lungsod sa Consolacion. Niadtong Sabado sa gabi, 16 ka mga panimay sa barangay Sawang Calero ang naugdaw sa usa ka sunog. Ginagkutan nga kandila nga gibiyaan mo'y gituuhan hinungdan niini. Mikabat og kapin 200 ka mga tao ang nawadan og kapuy-an. Ang total damage gibanabana ang mukabat og kapin 240,000 pesos. Jinky Bartio, News 5. Og mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita karong hapon. Mangayo gipasalamat ni Ferdinand Ibralin sa Freeman sa underwater video nga among gipakita kaninyo karong hapon. Kini si Frank Palilong Jr. Musunod ang Action Prime sa kauluhan, kini si Georgia Herrera. Hangtod ugma din sa Aksyon Bisaya. Dilang kutob sa paghatod sa impormasyon ug serbisyo. Tungod labaw pa sa balita, Aksyon!